Greetings from Dipolog City, and this is your friendly channel, Amor Cares, and this is your friend, Lu Amor. So, today atong hisgut-hisgutan, kung tinuod ba nga ang Bible, gikan yun ka na, giginhawaan pagayod ka na siya sa Holy Spirit or sa atong makagagahong nga Dios, no? Kaya maglisod kitang pagtuo sa Ginoo, kung ang iya mismo nga Biblia nga gi-present ka na to, dili na to tuhuan, no? So ang Biblia tinuod kana siya nga God breathed, no? Breathed by the Holy Spirit aron ang tanan nga gisugo niya pagsulat ni ini magkahiusa gayod. So ato may baluan nga ang Bible bisan pag ang gap ni anak nila from one writer to another tag 700 years magtakdo gyud, wala ginang Bible sukad nga nagka-contradict, no? So nakaibalo ba kamo nga there are 1,189 chapters in the whole Bible? Aduna kana siya ay mga mauna siya, no? Unsa ano siya pagsulti sa Binisaya 1,188. Og i-appeal na to ang Psalm 118 mo abot kana siya 1,189. Apan dili na to siya i-appeal tungod kay ang Psalm 118 is the center of the entire Bible. Muna siya yung center, no? Sentro gina siya kanang Psalm 118, kanang Salmo 118, no? Nganong makaingon kita nga tinuod gayon nga gikan kana siya, God breathed kana siya tungod kay organized kayo ang Bible, organisado, no? Ni ani, there are 594 chapters before Psalm 118. Akong usbon, 594 chapters before Psalm 118. And don't you know that there are 594 chapters after Psalm 118? So, gi-split ka ng Bible tag 594 chapters paingon sa Psalm 118. O kung ato ka na siya nga i-total, mukabat ka na siya sa 1,189. No? Sa ako nang giingon, ang Psalm 118 mao ang center, no? Mo iyang abutanan. So it will make up 1,189 chapters, no? And then nasayod ba usab kamo nga the shortest chapter in the Bible is Psalm 117, no? There are only two verses sa Psalm 117 before Psalm 118. So, nasayod mo sab kamo nga the longest chapter in the Bible is 176 o makita ka na siya sa Psalm 119. Can you follow? 117, Psalm 117, the shortest chapter in the Bible. Psalm 119, after Psalm 118, the longest chapter in the Bible. So, 117, 118, 119, no? Psalm 119, there are 176 verses. Now, I am referring to King James Version. Kaya mo man siya authorized yun, ang King James Version. Bisan kung mag-search mo sa Google, una gikan ang King James Version, no? So, mao kana siya ang kamaturan nga ang Bible is organized, ang atong Ginoo well organized. Dili na siya topsy-turvy nga klase sa pagka-Dios. Hanay gina siya, no? So, mao kadto ato katong tiwason. So, ang shortest chapter in the Bible, nagsunod siya sa Psalm 118. The longest chapter in the Bible, after usab siya sa Psalm 118. No? So, nasayod po sab kamo nga ang sentro or the very center sa Bible nga verse, mauusab ka nang the center verse in the entire Bible is found in Psalm 118. Psalm 118, no? So,
Kung i-total na to ang 594 plus 594, that is 1,118. Unya, sa ako nang giingon, ang pinaka-center verse is found in Psalm 118. Take note, Psalm 118 verse 8. So, 1,188. Nga nagaingon, it is better to trust in the Lord than to put confidence in man. No? So, chapters before Psalm 118 and chapters after Psalm 118, 594, ato ka nang i-total, mo-total ka na og 1,188. And the very center verse in the Bible is Psalm 118 verse 8. So, muta kong gingon ganina nga, it is better to trust in the Lord than to put confidence in man. So, mao kanay atong pagmatuod nga ang Bible mao gayud ang pulong sa Dios. Dili kana coincidence, mao gyud kana siya pagpahaluna. So atong hibaluan nga ang Bible gikan gayud sa usa ka gamhanan nga Dios nga well organized nga Ginoo. Our God is a God of order. He is not the God of confusion. No? So, tingali, nasayod na ba kita nga ang Bible nag-comprise ka na siya sa Pentateuch. Pentateuch katong first 5 books in the Bible. No? And then, anaan niya ang history. Makita na to sa 1st and 2nd Samuel, 1st and 2nd Chronicles, 1st and 2nd Kings, sa Ruth, sa Job, no, mga inanak. And then, ang sunod ni Ana, mao ka ng wisdom. Wisdom of Solomon, Proverbs, Ecclesiastes, mga salmo ni David. And then, we have the major prophets and the minor prophets, mga sinulat nila. Ang major prophets, ako lang i-mention ang pipila, si Isaiah, Jeremiah, Ezekiel, Zephaniah, uban pa diha, mga major prophets kana sila, no? Ang mga Daniel, book of Daniel, major prophet kana siya si Daniel, no? Ang non-writing prophets, mao kana si Nathan, si Elijah, o si Samuel. Naay book of Samuel, pero dili man siya mo'y gasulat anak, no? So, lahi ang gasulat. So, muna sila ang mga non-writing prophet. Ano sa mga minor prophets? Minor, katong mga gagmay lang nga mga prophets. Pero importante kayo ang ilang gisulat nga mga prophesia, no? Like Amos, Obadiah, Hosea, Habakkuk, sila ni Malachi, sila ni uban pa nga mga minor, mga Joel, no? Si Joel, kanang naapa silang mga uban pa diya nga mga minor prophets. So mo kanay ga comprise sa Bible, sa Old Testament. Ari kita sa New, aduna diha ang Gospel, anaa diha ang kaning general epistles, anaa diha ang Pauline epistles, kanang writings of Paul, history of the apostles, mo kana ang Acts, no? And then na ay Apocalypse. When we say Apocalypse, that is the book of Revelation, no? Ang mga general epistles kanang James, Hebrews, 1st and 2nd Peter, 1st John, 2nd John, 3rd John, book of James, no? Mo kana sila yung mga general epistle, book of John, general epistle kana siya, no? So, ang Matthew, Mark, Luke, mao kana siya yung mga gospel, no? Gospel. So, mao lang tingali ka nang atong ma-introduce, no? Sa may tungod sa Bible, nga nganong makaingon kita nga tinuod gayud kana siya, authentic kana siya nga gikan sa Dios, no? Tungod ni ana. And why it is called holy? Dita wala ta makapangutana ana ngano ang Bible, Holy Bible sa kadaghan nga sinulat sa tibuok kalibutan,
Holy Bible ang iyang ngalan. Tungod kay it tells the truth. Nothing but the truth. Wala gina siya bakak nga gisulat niya. Ang promises sa Ginoo tanan fulfilled. Aduna pa nooy will be fulfilled in the future, no? Pero naana ang mga past fulfillment humana ka na siya, no? So naadi ang sex, violence, crimes, adultery, murder, lying, murmuring, marites, naadi ang nasulat tanan, no? The truth about Satan, the truth about sin, the truth about man, the truth about God, the truth about hell, the truth about heaven, the truth about the devil, tanan mga temptation. Muna siya na Holy Bible siya because it tells the truth. Walay bakak diya. Ang bakakon diya ang nagbasa. Ang nagbasa. So mo kadto ang ako ang akong ambit, no? May tungod sa Biblia. Mauna siya. It is the word of God. So ang title karon ning ato ang content gani Leydilu, ilabay ang Biblia sa lalo. Leydilu, ilabay ang Biblia sa lawom, no? Aron daghan ang makabasa niini, daghan ang masayod niini, no, bahin sa Bible. So mao lang tingali kadto, please isulat lang sa comment kung unsay inyong gusto pa nga mahibaw-an, no? Ato sang isip aside kadyot ang kabuhi. Kay daghan na kaikog na sulti bahin sa kabuhi, no? Daghan na kaayo gyud. Kung gusto mo sa kabuhi, adto lang sa tong playlist, no? So mo touch ko diri sa Bible reflection, no? Nga mausay ato ang niche. All about life. So have a good and godly day everyone, and please remember this: when the going gets rough and tough, looking unto Jesus, the author and finisher of our faith. So yang tanyag ang kaluwasan, free, not of works. Dili wala na tayo trabahuan. Ang ato magdawat sa gitaniya. Believe, accept, no? On His finished work on the cross. His death, burial, resurrection. Maura yun na ang atong buhaton, no? So, wala tayo ikapanghambog tungod kay gipakamatyan ra sa Ginoo. So, again, have a good and godly day everyone, and thank you so much for watching hangtod sa sunod, no? Bye-bye. Love you all, guys.